Nag-courtesy call ang mga opisyalis sa Police Regional Office 7 kang Governor Gwen Garcia sa katulong adlaw sa iyang pag-asumere si Pag-ong Gobernador sa Lalawigan sa Sugbo, si Nico Serino sa report. Milanat ug taas-taas ang pakighinabi ni Police Regional Office 7 Regional Director Brigadier General Dibold Sinas uban sa mga opisyales sa rehiyon kang Governor Gwen Garcia. Human sa tigom, gihatagan pa ni Sinas si Garcia og selyo sa Police Regional Office 7 ug keychain nga may hulagway ni Senyor Santo Niño. Nalipay si Sinas sa bunga sa ilang pakighinabi kang Garcia. Subling gisilyohan sa kapolisan ug sa Lalawigan ang hugtano nilang kampanya batok sa gidiling drogas. Ang ako lang, we just requested for a rehab center and I think hopefully she promised to have it operational. Samtang gituki-usab nila ang Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Gusto ni Garcia ang subsub nga mga Greyhound operations nga ipahigayon sa jail facility uban sa pag-abag sa kapulisan. Wa pa hinoy gisulti si Garcia kung mangayo bag mga pulis ang Lalawigan aron moabag pagbantay sa CPDRC. And I think the governor wants another Greyhound similar to that and will be working. So the management, I do not know. And we'll be happy to be assistance. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.